8 ka individual nga natrap ilawom sa Forbes Bridge sa Pasig niadtong Hulyo 18, 2023 ang na-rescue. Kini tungod sa nasinating bunok sa uwan sa Dakbayan. Ang Cebu City Office Special Rescue Unit mao'y nangulo sa rescue operations. Subay niini, mipahimangno ang tigpamakba sa Cebu City Fire Office nga si Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva nga ginadili ang pagpundo ilawom sa Taytayan. Matod ni Villanueva, adunay mando ang Cebu City Fire Marshal nga si Superintendent Rinaldo Enoc sa tanang mga substation sa Cebu City Fire Station nga magroving sa mga lugar nga naay mga sapa ug magrekorida aron mapahimangnuan ang publiko nga delikado ang pagpundo ilawom sa mga tulay ilabi na sa panahon sa ting-ulan. Gihingusgan sab sa ahensya nga mas mapalig-on ang pakig-alayon sa napulo ka fire substation sa ilahang nagkadaiyang barangay aron malikayan ang susamang panghitabo. Sa laing bahin, gibutyag sab ni Villanueva ang pagkunhod sa mga insidente sa sunog sa Dakbayan. Nadawat nga mga alarma, inikabot na to sa fire scene, kuha na fire out upon arrival sa ato ang mga tropa. Wagi nakadako ba? So, prebuyag, mahirap po kanang wala kay tay mga dinagkong sunog ng atong gitubag. Gipadayag sab ni Villanueva ang nahimong epektibo nga Oplan Ligtas Pamayanan nga usa ka barangay-based initiative sa ahensya kabahin sa mga fire safety tips. Tuduan na to sa paggamit sa fire extinguisher, unsay angay buhaton nga magpundot og tubig para in the event nga dunay sunog sa ilang area, matabang dayon, there is kuan ba to? Barangayan dayon bitaw, tabangan. Mipahinumdum sab si Villanueva mahitungod sa importansya sa tiunay nga kooperasyon sa katawhan ug kalambigitan sa komunidad aron mapatuman ang fire prevention and safety. Kini si Angel Anhabian, UP Cebu Com Intern alang sa My TV Cebu.